Juan Kapitulo 17. Nagampo si Jesus alang sa tanan niyang tinunan. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna, ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siya katungod ibabaw sa tanang tawo, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya, ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo mo ila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon, Amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya, pinaagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibut. Gipaila ko ikaw sa mga tawo nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila ug gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang imong pulong ug karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug mituo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako kay imo man sila. Ang tanang tao nga ako imo ug silang tanan nga imo ako ug ang akong himaya gipadayag diha kanila ug karon muanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan apan sila magpabilin dinhi. Bala ang Amahan, bantaye sila diha sa gahom sa imong ngalan nga ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala gawas ni atong tawo nga gitakda nga mawala gayud aron matuman ang kasulatan. Ug karon muanha ako kanimo ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila sa himpit duyok kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong, busa gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan sama nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaana sila diha sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron mahimo usab sila. Nagampo ako dili lamang alang kanila kundi alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila, Amahan, mausa unta sila dinhi kanato sama nga ikaw ani kanako ug ako anaa kanimo aron mutuo ang kalibutan nga ikaw mao nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako aron sila mausa sa hingpit ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw anaa kanako aron sila mausa ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug ang nahigugma kanila sama nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan sa usa tua usab sila aron makakita sila sa akong himaya. Ang himaya nga imong gihatag kanako kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan, nga matarong ang kalibutan wala makaila kanimo apan ako nakaila kanimo ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayonon pagbuhat aron mabatunan nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila.